Good morning, guys. Merkulis na po. Dito mo school. Sabi ko, guys. Good morning, guys. Be, stand up, be. Wapaha. Oy, sexy man, be, oh. Magbinuotan lagi, ha. Magbinuotan, ha. Maminaw sa ma'am. Gapon, nag-unsa mo gapon? Ko gapon. 100 ka. Nagpabasa mo ka mo. Tagsa-tagsa. Nakabasa lagi ka. Nakabasa. Mga wa ng mga panjo, ha. Kay gapon, nawa na raba pag-isa. Agin sa imong gibaw na biskwit. Inom dagang tubig, ha. Kaya giubo na pagkabi. Kaya nga nag-uli, iwa na isod ng tubigan. Hurot ug inom. Kay init ra ba? Na to school. Nana ko school, guys. Bilis, mama, be. Love you. Magbinutan, ha. Kiss. Ito. Babay na. Mga gamit, ha. Panjo, be. Hi guys, gikanday ko merkado alis siya kay dapat gipada ang lola ni Lexian. Gipada siya og pangpalit kuno ni Lexi og kuan sa scouting uniform. Dili kuan ra man nagsidan kay ang president ra maka sidan si Lexi ni uli gikas eskwela. Medyo ganahan pod. Oy, nagtuo na. Chicken lumpia o hotdog isin special. Isa kareng wa may laing isda, bangus, sinigangan. Nabutangan nga gulay-gulay aron ka seleksian. Kay karon ni gumandari makuha ko sunduon pud tunan kay ting paniud to di man na magbawon sa eskwela kapila man ana ingag magbawon ra ron maguli kay bag at agbang og puno hay guay mo sundo. Di man jud diya magbawon. Labi wala na. Jaway lang isda dito sa merkado, bangos o bangsi man ja katong bangsi kay labaw man pud tong bukog lay mo kuning bangos kay mukha man pud si nanay si tatadan sa bawon. Adto ipasandig sa gawas. Bisa ka nang hada na. Nakadakas. Ato ra bing gawas bing. Isandig. Ato ra sa gawas bing. Dito. Sa bawon ra na dapat tong pangsinigang nay. Mo sinigang big naman ang dugan hari. Di ra pud ka jo asluman kay di mas tatay mo kuan. Bang. Ka mas Lexi dani kusnitan. Kusnitan jadi na kay kami no bakit mo ko. Itong gulay-gulay yung kuanan. Butang. Bulot sa kamot to dili sa tangkong mo mas. May kuan. May Ganas, pwede man. May tangkong ganas. Pagkuha ka may bingkaw, ganas bing, udlot bing. Ang imong malo kay dito sandig. Mama maintan mo. Ato na ko pagkuha ka may ganas. Udlot? Dahon? Kaya isa gol sa bangus. Nga nakatakbo. Daris, basta mo. Hilig itakbo. Lo. Mani ganang Lexian pod, pero di pod nga kanunay. Idang mamila nagpadag kwarta kay pangpalit og nagpadag sa kalibo kay pangpalit og kuan. Yun pa mo lagi na Lexi sa scouting kay mag-scouting sila Lexi rong December. Size og city. Pero guys, ang isa gulda ni na nakakapog tangkong gamay. Kaya nagdaginat mangkos og ay kanang taong ng buhok kuan na. Grabe, salamat kayo si mo nang naghanang kuan beng. Di sa karangan sa bingdana dito sa boss. Katawa man ka. Di man na makuan kay lapuan man di pa di ihurot kay grabe duha ra man to kabang sa ihurot naman uri na makita isda. Gamay ra kanang narabay pang green sa tuang isda. Dami suwa tayo sa. Isda o karing gulay di magpili-pili. Nagsuba rin pagkagtaong na eh. Nasubal din daw na kay sa sumama sa sa Kani kaya di katakas ning di mga agutan. Na may bata rin gas ang atbang dia. Aliana. Muka gulay. Unta may sudara ron day. Uy. Patay ka? Isda. Uy, pili-pili.
na ni. Ano gamay. Maglako ako danong dyan. Tambaw ni Skuhan. Mga lusparan. Parang bingbing. Ano yun po ito yung pansin na dito may sa kumulise? Ha? Ito yun po yung pansin. Marang man. Pero kuwang palagi siya. Pwede utro. Di na. Katura? Ang puti ra. Puti o katong black shoes. O medyas na green. Kaya nawagid ang isa ka medyas na green. Hi guys, naanak ko sa bahay guys. Mani okto ta. Daradag sinigang nga bangus. Kaan na ng gulay, Lexi, ha? Pwede ko na yan ah. Hotdog ug lumpia. Luto na yan ah. Mayod to ta. Wa pa mabutang sa aliya nagluto. Sa hawasan sa unod. Ang kusmitan. Taan na, bi. Ipabugnaw naman mong luto. Kaan na ng gulay, ha? Hey guys, madung hapon. Karon pa dami na hauli ni Lexi. Ikas eskwela kay ning diretso pagkus merkado kay dalagi nagpadalag sang lola. Ug sa kalibo da gikuhaan to palit og sudan ni Lexi kani og isda. Ja ang sobra ang pang palit dali mo si Jami namili dani. Ag gikuhaan jud na katong gamit niya sa Girl Scout kay mag scouting lagi sila rong kuan. December size og city duha ka adlaw. Kani pwede ang ipili ba sa eskwelahan na cream o. Palitan pag sa kapawang papel kay kada adlaw isa kapawon. Yun ko. Diya pang ipalitag tasa nga. Ijadyan ka o galingan. O karin, gidang isigsamok. Star kuno lantern maguningan. Lantern Pasko na jadi ay. 95 bro po di ay. Mahala. Pero mabalik pra po ni guys. Inighuman o Christmas party nila. Maulit na po ni dari na po bahay na mga sangit-sangit. Hindi darag gidahang sanina. Na naman ikatong dress nga green kay kuhaan mang nanay si Lexi. Palitan man pang nanay. Kanina namang white, hindi na pa madyang short. O kareng medyas nga white pod. Nakapalit na mo ko rin una sa kay nagisi mandali ra. Lain nag mga medyas ron mga kan kay kuhaan na nipis. Kari pod green pod nga medyas. O kau Diya karing ngani na isang gipili. Magkuhan sa kabi. Alcohol tagaan ko kanati upaw o cake o pansit kay 9 months man ni precious ron. Tagaan ko ka. Ano man nasad man nga na man. Nada excuse ni ko on Lexi. Na. Masami mong gingon mamila. Salamat Manila. Ano namang masulubon man da. Kapoy ni si Jaka gidahang bag arang bag-ata. Kay naday ko andaani. Na kuno isay suda ni be. Bugas. Gino parang luuja. Buka nga nagigdaghan kaya mo. Di mamaluris. Bantog ra kaya bag-ata. Di ano day pidang bugas. Di ano po na eh. Ano po rasyon. Isa. Dua. Tulo. Upat. 5, 6, 7 kaputos. Sa isa kaputos, isa kasal mo ni Nay? Adira, masuk. Dari pipan. Hindi tayo. Hindi makatulong kami ito. Diba dia? Gusto kang kanda ni? Yung panihapon naman po. Sagdira, ito na naman. 8 day kaputos. Tapos isa na bilis. Sa adlaw nang sa kaputos, mga kapag ito panihapon dyan. May assignment ba? Ha? Na? Hapong ipalit ang tarili Bag-o. Kay kuan. Nangabuslot na mulusot na gidang mga gamit. Ano na daan? Ihatag ni nanay ng daan bi kay pagpagsigdan ko ng autorisasyon ba yan na kay mo basa? Diha magutoy lang ka sa una ha man tubi. Pang taguan na kasi di mag-scouting karon din nato mag. Ilain mo pagbutang sa wag nga. Kuan. Pasunan na nga. Pili ra isuksak dari para sa nawad Cake imo kaya matitati upaw. Kaya mo gipili. Isa man dai mo. Kani? Kuan sa una bing alcohol kay lagi kami kapag tuab big ubulan ka.
Kani manggod bi lami manggod bi. Lami putong isa ba ang gingan bi. Trapuhan sa ni mama ha sa ni mo dan ugma kay na nagabo. Ha. Inandagan tubig ni mga pas mamagkalabo. Piot dili, ikaw ra bihang gipakuan pili dia ha. Ano, tagal ng lula. Ipilit pa na. O bebe, hubo ah. Ikasag magod ni pero pilit. Na. Hubo na. Tagon sa ni kay katusang kuan mo yung gamitan. Kuha sa gunting palihog ka. Kang tanawag sa kataas ni. 120 dahil ni. Mahal na ilang kuan ron. Kalipod 120. Hindi ubo na pagkaliksian. Nag-practice mo ron, be? Lagi mong rasyon bi oy. Mong rasyon na ano ka na. Panari dangago na ugma. Hindi makawan sa lilo. Ha? Wala lilo. Hamli ka lirong kamay. Pwede naman. Dito na yung reza. Wapas. Ano yung ulit? Mubot man din bi. Ma, ito sa una, ma. Bawa pila to sa una, sinanay man ito nag-ihap. Isukod to na itong green mo na dress o makalugar si mama na busy pa si mama karon. Kanina yung gamitin o magtimpla kag milk ha. O katong isa. Timpla kag milk kanina. Minsan ito mga tangan mga biskuit ko. Ay, bata. Ito, balik kayo batang sa bili. Mga gano'n na, ni kamot na ikog si pakain nagsig. Mga utanan kayo di na ulian na kitang timbang. Kayo timplahan paggatas, lutoon man po, tanga ra pagtas sa imnan, dya usahay, mga nangahamak kasabaan kay di man mahurot, di man niya hudton. Gisa ni gamitin ha, ugasan pa ng mama. Gamitin sila ng kuwan pa ng kuwan. Dutang imong shoes ato ka, kaya ito tala ito upang mga dutang cake. Sa asawa niya. Ato butang, aw likod. Ana ba patong ipatong? Dya. Nanglaba mo ko ganiha guys, aray, kailamok bi, uplosion. Nanglaba ko ganiha, hay ngayon na naraman ni perta para nagdaw ni karon ni gumag ko ang liksi, kay mag-isna ko siya. Nalanga lagi mag-uli kay mo pang nalabyan si anya nagsiyate ali lo ay mapagdiihat dito ilang atuan. Diya mo to dali ko mig palit dari isang gamit. Palit daan kay labog na ipadajang lula kay ako lagi. Hindi na jud kada buwan makasildo sa YouTube. Makasweldo man ko pero ambag ko daris nila na nagtatay kay luoy ko dahil lagi sila. Basta na ko'y grasya dito ko magnilaog. Pero mas grasyahan tas Ginoo. Dapat mo papel bi, nagsalaman ni na ibutan. Sana salaman na ha, mag-assignment man ta. Ha, na yung mga lamok, pangabog. Mag-thank you kasi mong lola. Anak sa chat, nagchat-chat mo ka mo. Thank you, Mamila. Isus ko doon. Si Papa, wak man nung tawag. Tagdi naman to. Si Lula, labang kuno kang Lula. Si Lula may nagpadani mo. Ano man? Mag-thank you na tao eh. Mag-cry man mga tag-cake ni Precious B. Kay kuan B. 9 months ni Precious ganina B. Labang good ka na amin. Thank you for watching sa tabi. Diyos.
Thank you for watching, guys. Marami mang vlog, guys. Kaya nag-cry naman ang mong liksi. Nag-tiktok na ba ni ganihas liksi, guys? Lani ka dyan tiktok. Ano sa title, eh? Ano sa title sa mong tiktok ganina? Apa cha? Apa cha? Lalami imong buhok, binabi. Mura kas ni ate, bi katong naghatag sa atong rape, bi. Minaw. Nakita ka ni ate, bi? Nga na imong buhok para sa ida na kulot. Nami pagkakulota. Apa cha, nag-tiktok. Love you. Thank you for watching. Nataka ba sa tala ate upaw. Bye guys. Para namang vlog guys. Thank you for watching. Bye-bye sa. Bye. Di na mag-cry kay bad na mag-cry. Makasakit na sa kasing. No. Love ang good kang mami na. Love kang mama. Love ka na ng love ni baby. Bye guys. Thank you for watching. Bye.